sila paingon bay. Maigog yapon to na koron bisag kung saon nila tago-tago karon. Agay! Uy! Tuara! Klaro kayong likod sa isa bay! Asa kayo to si Bunjing, bay? Tukmol! Bunjing! Pang pang pang! Da! Batay na ka! Tukmol! Ni, tikasay na ka, Bunjing! Manglikod bang ka? Isad pong magbato bang ko nga mapatay man ko! Tikasan gay, bay! Patay na ka! Higda na diya! Sige na lang, oy! Naada man dahil na! Pangitaon din ako si Junami kasi sunod ako patayon! Bunjing! Asa ka! Magkitaan lagi ti karon, impas ka! Asa ka to si Bunjing, bay? Ay, tara! Pang! Iba na ni si Bunjing! Ngi, tikasan man ka, Junami! Kauban man ta! Kauban day ta? Oo, niya, ipusil ko ni mo! Sa ato pa! Patay na ka, gipusin man ka ka! Ayun, nagsaba ni Bunjing, nabuhi pa ko! Kadungog ko! Pak! Patay mo duha! Higdan na mo, kay patay naman mo, kay naiguman mo! Sige na lang, oy! Ngi, tikasan na, Bunjing, oy, manghunt, bay! Ano mo na, Duyak? Higdan na, kay patay naman ka! Kalain, sige na lang, oy! Pila na lang gani kabuk akong patayon, ha? Si Pipot na lang doon si Chukoy! At na ko! Chukoy! Tarong tanawa kay sipat ba kay to si Bunjing. Lagi bibot! Makasalig si Kuwa, eh! Masaligan mo ka, pero mong naong dili. Ula ka! Bang! Patay na mo, Pipot! Agay! Tumbay na mong duha, kay naigo naman mo! Tikasan man ka Bunjing, nasagiptan pagani ko. Kapalo man ang bala mo, likay, padulong sa mo, ha? Tikasana, ginana niya, oy. Ikaw mo kung Chukoy, di mo tarong magbantay. Mamasangil ba, ikaw mga idapag mga ikay ka. Ayaw na mo si Glalis diya, kay naigo naman mo, tumbay na mong duha! Sige na lang, oy. Kuya ko mga tumbay, kay maglambing man sila! Daw na si Bunjing, winner! Uy, Bunjing, ara man ay kadiriya. Ang tuyo daw ay gisugo si Muntita. Nagdula pa gani ko! Daka, baka ni uli, ganyan na nagulat yung Muntita do. Mawag yun, bunalan, juga karon. Dili dahil ko, nagdula pa gani ko, pusul-pusul dire! Hindi ka mo. Ayaw ba! No.